So mga kasiaw na po si Poppy Boards o karon welcome back sa vlog ni Sir Salak, which is kaning probinsyanong siya. Karon nasulungan ko ni Sirong Adlaw. Na corner na jud ko. Hey. Ganahan si Sir nga mag-collab me o ganahan po kay ko kay nan talagsa on radya nang gakape me. Makakulab ta og kuan. Sundalo na vlogger pag yun, yung mahadlok dyan tayo ini o padili-dili ta mapusilan dyan tayo ini. Natimingan po nga si gaulan pa po manong si Sir akong gitagaan og kape ba nga pang painit sa katugnaw sa panahon. Hi guys, probinsyanong Siaw is in Poppy Boards house. Kaya subscriber ni man ni Sir? 13 pa ko nga itong pila pa ito ka-adlaw. Kani mo katong inyo ang duha may lami i-promote agaw. Gahapon Sir, ga-promote ko Sir. Wala pa tong dapat pagka-uploadon ko sa ng mga probinsyanong Siaw, probinsada ng kana may tsada nga ngalan Sir. Probinsyanong Siaw. Nindot din ha? Sige na mo. So naron si Sir Salak mga kasiaw sa akong luyo. Gaabot gyud me. Hingabot nang wala pa ko'y ligo, di ka dali-dali kog ligo, makikiwa na dugay. Hingabot gyud. So oto dali-dali lang ko, bahala ko'y panglugod, no? Naanad man putag di manglugod. Sa lugod. Di man gihapon ta mura man gihapon kahit sura ang arangan gihapon kay ta. Karon mga kasiaw sa tanan yung member sa Secure Biners kani gyud ako ang kuan kanang makigsuod jud ko kaayo ani kay pareha po ming gwapo, pareha po ming color. Tinod. Kung gini ako bantayan. Kana bang mga moreno lagi ng mga hitsura ana. Partida na ginanang lagput mga puti. Kay kami maputi na. Ay lagi laman mo pagdahom. Sina ginaman ning vlog na ko anay kay ka-idol man jud ko nila kani mo akong pinaka paborito sa tanan nga member sa ISBE. Di man na maingog siya Sir kay ang importante kita tanan ganahan mata mo kita na amantay kaugaling atong gusto tang maingunana, gusto tang na-channel. So isip si Sir Salak ga-idolize kay sa among grupo. I want to kuan rapod mo repay mi sa iya ang pag-idolize nga. I want him nga dagan pud siya og subscriber just like sa among kana si Corbiners gyud kay ga 400k plus naman gyud na. 400k na. Kay kanang ako ang Jesus ko Ginoo 57 pala guys, sige hinay-hinay lagi Sir. Di naman kay Basta kay kanunay. Kanang 57k nga subscriber solo biya na nga kuan. Lahi ra bigi ng kuan grupo. Og ma-upload nimo ni Sir. Ihatag sa ni Inday ton tuwalya daw. Pasahi kog link kay akong sinaman ni katong Secure Biners fan group fan page sa Facebook. 54k members naman to. Pasahi kog link ane og ma-upload nimo na kay ako pong i-share sa kuan kay aron daghang maka-view kay siguro lagi Sir daghang maka-subscribe. Secure episodes og probinsyanong Siaw. Tsada kay ngalan probinsyanong Siaw. Pila na ka video yung na-upload Sir? Ay na akong video ra sa amo apod nay. Mao. Kana bong sagol-sagol basta mga katong gaulan ng namubo ko. Ayaw. Pa yung namubo ko sa ulan. Namubog ta namo. Numuray gidangat katong trail namo sa grupo namo sa kuan. Sa kanang mga Secure STR ba Secure Trail Riders. Kanimong habog mo gamit. Katong usa. Dito mi having bago Sir. 1 year na ni karong kuan. Bay pagkalamayo mo aliman ni motor Sir. Sige, trapo-trapo po yung taon kay kanilang hinulman ba? Kung hindi na ito nga mga 135 na kay kasya na, 130. Kuan, 128. 128, anak yun. Kaya atong research ko itong una kay ng ambisyon, mapugkog yung ana atong una, mahal. Pastilan dala. Mahal ka itong taman rata. Punta mo na kuang i-trippingan, punta ko. 248 kas po dahil Sir, agto 50? Katurang 150. Brato tong 150. Si Arif nga 150. 132 pero kuan ang down payment wala mo barato. 25 yun. Andun karon. Kanay busay man
Diri na naman po ko kay parehara po 150. Dosi down payment dayon. Lami man po performance ng Kawasaki sir, Kawasaki man Sa una pa mo gina. Oh. Tested naman yung proven and tested ng Kawasaki. So si Sir Salak, lami kay motor ni guys. Vlogger nga lami kay motor KLX. Ang ambisyon ko anang motor sa una pero rosy ra akong ikuha. Na ako'y gitigom-tiguman lang sir katong TFX sa Yamaha. o patsada po na. Bali mahala po kayo ka 142 so pura man putag tigom ina. Security. Kaning mga pangandoy. Basta Basta magakugi lamang. naman ano na itong lawas. Tinuod. Paminaw mo Sir Salak. Makuha na nato na itong mga pangandoy. Basta ikaw desidido kasi mong pangandoy bisan pa nag-unsa ka lisod mangita gikang paaging makabot nimo na. Manglitan ako nangandoy ko og motor. So muning kamot ko ani og mangawat og motor, makamotor gyud ko. Bitaw dili sa ingog binuwa nga paagi basa. Minayong paagi dapat ko na itong pangandoy kay lami kinang para na ako manggod sir ko ang gyud kanang og maka kana bang murag great achievement na ako nga makabaton kog ako ba nga butang ang akong kinugong butang unang sa akong vlog tigom-tigom na ako nadugay po kahing abot ng pen. Masig makapalitag butang anak po hon sang butanga. Pwede di po niya sir og kuan mo hapit kag dili pug kag wa kay laing bise madto kag bitaog kay daghan among grupo man mag-aabot gyud hato na ko'y plano Paul sa kuwarang kuan sa kuang kagalingon nga og mabakante ka mo tan-aw ra po kuninyo nay adlaw ra gyud pwede ra magakulab kuninyo tanan Mateo, malami po ning pamating makatabang sir mo nang kami basta na lang gyud magpakulab basta ingon ani basta available lang gyud wala problema kay unang-una parehas ng taga-secure tinabangay ra god nguna na man gyud na dili ta ingon og na may uban nga di pa ta para sa tong uban nga sikat kay para silang iba na alawin maglisod man gid puta atong kulab pero sa ginaagmayng paagi ba lamig nang makatabang ka bahalag sa subscriber nguna na kay ako hing agi bi po ko anong nahayahay kay na ko mga kauban ron sir na naggamag vlog kay na nagama kay nangaibog lagi anang daghan ng subscriber di na katong sibuyaks na mo. Grabe, first video nga gi-upload 30,000 dayon ng Dios. Kay nakamao siya kay ang iyang gagama siya ato o vlog katong behind the scene og part 4 sa Boy Bungol nya. Boy Bungol di may murag sirbe gikahinaman kaayo sa kanang gatig sunod. Matay kay pag Boy Bungol ana maglantaw mo pop up man tong iya ang Boy Bungol kay mao ra kung titula. Boy Bungol ang iya ra nay behind the scene ag Secure Biners Boy Bungol part 4. Kanang first video niya sir karon Ito ka, 1 million kapitas. Asa tungod ko na? Parto. 1 2 og 3. Nabot og 1 no? Oh, ga 1 million na. Kana lagi first video niya. Matay Pero karon. katong ga kuan napagaw kay kato tinuod. Pagaw. Tapos balik si kuan gini mo ato. Hari ag naman kog baka paus na ko. Nasamutan po kay si Dantoy malingaw man si Diyo. Katong nagka PC ato mo to no? Katong kanang magkapagaw kay aron mo gasungot gid ka nang bunga. Di ako pong gihatag ning ato tanang tingog na. Balik. Kani manggong ako ang kuan sir kay og sige kog inom og bugnaw. Dali di ko mapaas. Labi og kanang masabado kay magasweldo man me. Magkasinabot mo. Anong tagisi na case na matampo na bugnaw kay mo karon control ko og kuan kanang inom og bugnaw dali kay madaw ra kong tingog bitaw ya. Dipindi pa na ko ay nara. Mao to nga ana laging first ha karon iyang video na tulo pa kabuok. Wala pa ido ka semana nang gamaan niya. Yawa nang hingabot na iyang first video og 60,000 views na ron. Unya iyang subscriber ron sir, wala pa na ido ka semana pagama. 4,000 ka pen. Grabe ni si Buyak. Ako na imo ko kay ako giyawa ako gagama sa una Pebrero. Wa ja ko kaabot og 4,000. 2,000 lang may kadukyo gani. Oh, Dokyo Vlog. Oh. 2,000 na po na. Ako. Basta mabakante laman ka lagi pohon sir kay ame welcome ra gid me. Ang ako ra yung giag pas nga ma-monetize ako ang kuan. Katong sa second episode. Oh, so kani pa O ko ka ay kamatay sige ra kay mura na ako ang kuan Basta- tungtong na maglibog ka pen kung Mali- ma-monetize ako. malingaw man gyud ning mga ang amo mga subscriber mga kasiaw kay malingaw og kana bitaw among video nga nay magkulap ni kay
basta pagkangalan nga Secure Biners kay mga loyal supporters man gyud na siya, maingon man gyud na nga mga kasi mga loyal supporters gyud. So if naagyoy mga makigkulab na mo, so ila gyud tanda pares ni kuan ron ni katon ni Saki V. Kuan man gyud ko na. Sirit pa naga 15,000 na dagay na ron siya. 15 na? 15 na si daghan na silang ang nay kinabaguhan na mo sa among grupo gud sir kay upat ra wala pay channel. Isa man. Si katubang si Boy Angbo ag may mo pabuang-buang. Wala siya. Si Bubong katong akong tawo na mo. Wala to si Bobong kon. Wala si Ed ay nanay si Ed si katong si Boy Bungol wala pa po to. Ito. Og si katong si Elmer Sirit na, kasi mga na, monetize dito na. ay nasibuyak sa lagi ng kaya hay ako gamonetize ko sir. Gagama ko Pebrero. Na-monetize ko ng June, Hunyo na. Unya ang revenue na ko makwenta one week pagka next month pag yun. Di Enero na ko ay Hulyo na ko naka sirbig naka-income sa akong kuan. Kay kung pasti lang haya kay mga kauba mi daw. Kay natimingan mo gupong gagama sila kusog ng Secure Biners pag yun. Nya gagama ako adto Pebrero wala man gini video adto. Kay hantod Hunyo hinapos wala pa mo pay pagama namo di kay na amang guy maga kabalo mo mga kasiaw kani man gung akong pagama-gama og personal vlog tungod kay dihay panahon nga dugay kay wala may ka-upload. Unya kuan kana bitaw kanang naghang maingon nga Lods nga nung wala naman mo kay gimingaw namin ninyo si mura po kog na-touch kunuhay na-touch. Di ako gagama kog personal vlog. Kanang ako aser magagama kog comedy skit ni kampar sa pero akong kuskus akong sayaw. Ako yung istorya ako yung mutubag. Grabe kapuya kay lagi garo ka. Na ako koy magagama na daan kog script kay di man ako ma-memorize kung say akong ikon aning kaning role di gama-gama ko hantod na hingama na ng Secure Biners god og comedy skit mo nang akong gisulod sa ako ang Papi Boards YouTube channel is vlog na lamang nga personal life mga kabuang og dahil kausa nga akong og wala pa mo makakita mga kasiaw akong gi-vlog ng akong mama o gitaguan ako na yung Cobra friend dara hari oh akong pakiton dara kani dako na kayo kani sir oh kani gagmay pakinig daw hani mo to gibutan sa og gitaguan Hanto ni mo to gibutan. oh hana Taguan ni mo to loyo. taguan ako haring loyo pasti lang kay og sima ako kung giing magportuner to ama di pod pabalibad nandi agno kasa amor kay kuting basan what bitaw Vlogger kay nakikatawa na mo puka. yati gapugong bigirod ako ado bain pugong nako ato mga kasiyo pero di gid mapugan kin nasuko na kay akong mama patay bitaw tilami akain kamera na imong cellphone pro buyag sir sarang na mo nila may pang vlog sir kay oh front cam taw kaya Ang palit pa na ako gid ana atong 24. oh kala bas 24 ni mo man ay mo silbi og na unsa na mo Kuha na naman. Magkabait ka karag 14. mo na mo pagawas anay mura nig presyo og Vivo B20 wa to katong lami mo kay siya panggabi nya iya ang kana bitong inig-iana nimo dili murag makalipong muhinay ba inig so guwapo kay ko sa camera mo ganahan ko gahawid ani guwapo kay mi sir oh matay mga kasiaw guwapo kay mi sir sarang mapura gi kag trim ani sir so hing abot si sir sa lak gyud sa balay nakatultol lang gyud ni